Lagoy, nalagi ka diri. Basta asa ka dyan na. Naapod ko. Gimilobi ako sa imo ha. Ako pod goy, gimingaw sa imo ha. Dyan na, I love you. Goy, piyong ragod. Okay, dyan na. Opo, dyan mo ko yoy. Rens, sige radyo ko ni magpasakitan ba? Pim, lugay kay ka ba? Ganina ra ko nagpaabot si Muha ba? Huwag ba na kay Kudriyo? Aw, pabasaon na to na ron. Kung saan man ni mo pagpasa, be. Inaagi ani rin. Nyati ko ba? Soroy ta, para makakita tag-uyab. Puta, diri, uy. Check ko lang mga nila ako diri ba? Nindot ka ayo. Lah, isang tubayhan na. Dagan-dagan man. Nindot. Ay. Siguro mo si Jana. Atoon daw, be. Jana! Hala, si Bugoy man ron. Jana, ako ni. Hala, si Bugoy, atoon ako, be. Jana, atoon di ka. Uy, nalagi ka diri. Basta asa ka dyan na. Naapod ko. Sana. Lagoy, mawap. Nagdira na dyan na. Gimingaw biya ko sa imo ha. Ako pod goy, gimingaw sa imo ha. Na, I love you. Goy, uy. Bulaho, napod ko nimo. Dili, lagi dyan na. Goy, piyong ragod. Okay dyan na. Papuha dyan mo goy. Agay! Ay, natin ka ako. Alangan, be. Naman tayo mga kaagi sa una. Yeah. Rens, sige radyo ko ni magpasakitan ba? Oo, naku dere. Pin, dugay kay ka ba? Hala, Rens, wala ko gunagdahom nga naa ka. Kanina ra ko nagpaabot si Muha ba? Huwag ba na kay Kudriyo? Aw, pabasaon na to na ron. Kung saan man mo pagbasa, be. Pinaagi ani rin. Nyati ka ba? Ha, gukura ko rin. Ay, gukuron na ya. Gukod rin. Ha, gukod eh ha? May pa sila, perti ka sweet. Adaktahan! Ay susulap mo, ay nabihag ako para bang himalang lahat. Rens, hapit na ka na ipag-asa sa ko ah. Hapit na dyan, kay gunita ni mo kung kamot oh. Nga Rens, kita na? Tara na! Tara! Goy, ano yung pinakanindot diri ah? Wow, ninduta dyan na uy! Anino? Rens, ano yung pinakagwapo na view diri ah oh? Tumaw ba, Pim? Rens, ya? Kira? Hindi mo si Pim. Kamu manani? Kaya kamu manani? Diri pa jud ako ba diri. Sa mukha na kayo dit-dit. Tara. Ikaw sa akin ay princess. Hi. Sa sayo sa kulog at ulan, iikot. Naalagi ka. Alangan, nagod ka. Pagwapo pa. Ara, gwapo day ko. Salamat ha. Okay. Pwede ko mutapan? Di ko uy. Di ko gusto uyab. Di ma ko manguyab. Amigo, ragani. Ayaw pa mo good. Ara, amigo ta ba? Bahala ka.